kahimtang sa panahon ng latest news. Daron sa tuloy niyang Pag-asa Mactan, pinaging ni Ma'am Junina Marty. Ma'am, good morning. Good morning, sir. O sa itong mga suking tigpaminaw, ang latest update bahin sa kahimtang sa panahon karong adlaw. Ang frontal system mao nakapatag diha sa may extreme northern Luzon. Samtang ang easterly ang init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang nagpasulabi karon sa nahabiling bahin sa atong nasod. Og tungod ning easterlies ang tibok Visayas kay makasinati og mapanganuron ngadto na sa madag-umon nga kalangitan, kinuyogan aning mga patak-patak nga pagulang, pagpanugdo og kilat, hilabi na pag-abot sa hapon. Wala pot kitay active na gale warning mao ang tibok Visayas kay padayon gyapon makasinati sa hinay ngadto na sa kasarangan ng paghuro sa hangin na magumikan sa silangan ngadto na sa amihan ng silangan, di na itong kadagatan magpabiling malinaw ngadto na sa kasarangan ng mga pagbalod. Dinhi sa Cebu atong kadagatan kay muhunas unyang alas 5:46 sa buntag ug mutaob kining unyang alas 11:57 sa buntag. Temperatura natong karang adlaw kay nasa 27 ngadto na sa 32 degrees centigrado. Ug bahin naman sa atong heat index forecast, gahapon ang atong maximum heat index na record dinhi sa Mactan kani abot og 36 degrees Celsius. Ug sa mga mosunod na adlaw, expect gihapon kitag between 36 to 38 degrees Celsius that is still under extreme caution category. Mauminasan nato kung mahimo ang paggawas-gawas sa atong panimalay, hilabi na pag-abot sa udto ngadto na sa hapon, ug di nato malikayan kay magsigurado ta magdala ta og payong og pulo pa ng kala sa init og di nato kalamtan na magsigig inom og tubig. Atong haring adlaw kay musilang unyang alas 5:34 sa buntag og musalot kini unyang alas 5:35 sa hapon. Philippine Standard Time kay alas 5:27 na og mo ang latest weather update gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan. Kini si Junina Marta, mayong buntag og daghang salamat. Salamat Ma'am Junina, may buntag sa Pag-asa Mactan. Sa pa yun, sir. Okay, good morning. Inyo debate ang atong dagan sa kahimtang sa panahon. Mga pamukaw. Nining adlaw Martes, pizza 15 bulan sa Abril tuig 2025. Mga kingahan na po. Inyong debate ang atong dagan sa kahimtang sa panahon kun weather update. Pinagi ni Ma'am Junina Marty, ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Salamat kayo sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kanatong tanan.